Musugot ba mo nga patyon ang inyong silingan nga adik o patyon ang inyong 2,000 ka mga baboy nga igbabaligya na? Papilion mo ba? Patyon ning adik nga kawatan kayong dako, sige pagyog pang lungkab og mga balay, o ayuho ni pero patyon ang 2,000 nimo ka baboy nga igbabaligya na? Hay may inyong pilion. Uy, tubag. Or ilison lang, patyon ning kawatan ng rape pagyod, kriminal pagyod, tao, o patyon ang imong 2,000 kabuok hiniktan nga igtatari. Eh, asay man na. Ah, tanawa dire. Ang tao nga di na gani magapos, buang na gyud kay kay gisudlag yawa, giayo ni Hesus o gibugti niya ang 2,000 kabuok baboy nga maoy gidagmalan sa yawa. Gipapahawa ni Hesus ang yawa gikan sa usa ka tawo apan iyang gitugutan nga patyon sa yawa ang 2,000 ka mga hayop. Ngano man? Kay ang matag tao, unsa man? Matag tao anak sa Dios, pero ang hayop dili na anak sa Dios. Hinimo ra na sa Dios. Ang tao ray giangkon niya nga iyang anak. Ug wa gi tarong nga ginikanan nga ibugti niya ang iyang anak sa iyang hayop or butang. Wa gid ba kung tarong lang yung utok ang ginikanan, pinangga gina niya ang anak kaysa iyang mga hayop o sa iyang mga butang. Pero giyawaan na sa nang ginikanana, aduna sa na siya yawan-on nga buhat. Muna, ang kini di ay gahom sa Ginoo, mga igsuon, ang gahom ni Santo Niño, mulihok ni kuyog yun ang gugma o kaluoy. Gugma o kaluoy. Di gid na mulihok ang gahom sa Ginoo basta naa ng kasuko, naa ng paghimaraot. Di gid na mulihok. Unsa may mulihok og naa na ang kasuko? Ang gahom sa yawa. Sige. Lingi ay mong tupad. Ingna unsa mang gahoma ang naglihok ron diha nimo? Gahom sa Ginoo o gahom sa yawa? Mao bitaw na kana bitang moabot ang panahon bisag mag-istorya patabahig kaning atong relihiyon, magbahin og Bible, unya manag-away na, magsininghagay na, magsaka ng mga tingog. Ingon moingon dayon ko na naggamit nas gahom si yawa og sa kaalam sa yawa. Maglalis ba niya ang gilalisan pulong sa Ginoo? Ana. Munang malipay po ko anang uban nga mag-istorya sila nga pulong sa Ginoo ang ilang istoryahan, lain-lain sila view pero mga tawa ra. Ana bang lingaw ra sila ba? Ako kana mao na ni gamit og gahom sa Ginoo. Naagi ng gugma og kaluoy. Una kamong mga bana og mga asawa, naa magi panahon nga maglalis mo, di man gina magkatugma ang inyong mga desisyon, di ba? Pero ngano man gyud nga ang gamiton away man? Anong nag mga tawa ra demo? Mingon ra demo, ay lahim nang imo, lahim sa ning ako. Siya niya, ay may unahon na ron ani, ang imo ang ako. Siya kinsa may unang nanguyab. Eh, anak sa nang asawa, bebe, be, kinsa may unang nanguyab. Siya ako, siya niya, kinsa may nisugot, siya ako. Niya, niya karon, ikaw may nanguyab nako, kinsa maroy tagaag pabor, ang nanguyab o ang gipanguyaban. Ah, ingon sa bana, animal biya nimo eh. O sige na lang oy, ikaw na lang masunod. Ah, kay love banti ka. Ah, ingon sa asawa, love you too. Thank you. O, wala na, di na mag-away. Dili kay maging ikaw yun, ikaw yun. Sabi nga, ikaw sad, ikaw sad. Ah, sige lang ka, sige lang ka. Ako sige lang kung sabot mo, sige kung sabot nimo. Ya ikaw animal kay kasta. Ya ikaw sad. Ang katong siyang ibuhat, di ba? Sige sa kung sabot nimo. Ana, ako na lang sad, sige, ako lang sad, sige. Ayaw, ayaw mo ana kay tinuod murag masulbad ang sitwasyon, pero yawan-on nga pagsulbad. Di ba? Naay maghilak, naay mabunog, naay mulayas. Naay mulayas. Ayaw na lang na palayasa. Kung ang imong bana nangabit, ingnon ra sad nimo nga, nganong imo nang gibuhat, sakit baya kaayo akong ibu, akong gibati. Ingon sa imong bana, saon man gyud nga lami man gyud to kay kanimo, ana. Insa, hala, sayawa ra ba ng lamia? Insa unya kanang imo, insa og lamian kanako sa Ginoo na, pero adto ka lamian sa silingan, sayawa ba na? Nya mingon ding bana, pasagdi lang sa koronday, adto lang sa ako magpuyo sa minteryo. Ah, adto siya puyo sa minteryo. Inka, pwede ra biya og dad-on na nimo diri sa balay? Anhi lang mo puyo sa balay, ay lang mo puyo diha sa minteryo. Kani manggong minteryo, imagery ni siya sa kamatayon. So ang taong giyawaan, padung na gid na sa kamatayon nga dayon. Mao na adto gina sila sa minteryo magpuyo. Imong paanhaos balay kay ang balay timaan sa kaluwasan. Mao na inig blessing nato sa balay, ang balay simbolo gyud sa kaluwasan. Mao na si Jesus pagkatao niya sa kalibutan nga si Santo Niño, mipuyo gyud balay. Nagtubo gid siya pamilya kay anha dihang kaluwasan. Nga anha diha pandayon sa pamilya, sa balay ang paghigugmaay. Nya dili day pwede papuyon ang kabit. Pwede dili? Na mga yawa ay dili. Ayaw lagi mo ana ang ako natanawa ha, ang matag tao. Uy, uy, paminaw mo eh. Gubot ng mga yawan ay. Hoy, paminaw. Ang matag tao, mo lagi to'y una na kong gisulti, ang matag tao, anak sa Dios. Sabi mo eh. Papuyas inyong balay ang kabit sa imong bana. Nya kanang tanan ninyo, mga baboy, mga manok, ihawa na aron ipakaon sa kabit. Ana, nya unsa may mahitabo? Ang kabit makonsensya na siya. Siya kabuutan sa asawa. Ikapag yung manglabas iyang mga bulingon kay bag-o mang nanganak, ana, imong labhan. Ana, niya kon matog siya kay gikapoy, ikakadlawon, ikapag yung mubangon kay ikay mo sayaw-sayaw sa iyang bata kay magsige magsakit, ana, imong atimanon sad. Mingon ginang kabit, ala, kabuutan sa asawa, dili nako ani makaagwanta, gitorture nako, magtinarom nako sa akong kinabuhi. Oh, last ra gid ning akong anak karon. Oh, ana na maulakaw na na siya. Sawan kaya. Oy, ambot lawa ko mananghid ani, pero ako ning i-share ninyo na ini text nako. Father, malingaw jud ko anang imong homily, labi na ginang partig kabit-kabit, kay sa tinud anay, Father, sa akong kaminyoon, gibuhat ginas akong bana kanang ingon nimo nga magkita-kita og mga DC, mao nay bisyo sa akong bana. Og niabot pag yung panahon, Pader, nga gidagid niya ang iyang kabit sa among balay. Ako pag iyang palungagon para ipakaon sa iyang kabit. Adto pagid sila pag yung duha mo'y magdog dito sa kwarto. Purti na kong hilak, Pader. Pero ako yung gidawat kay niingon jud ko sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas. Magsigo no siya ingon siya una, giyawaan ra gid ni sila. Mga ignorante ni sila sa balaod sa Ginoo. Padung na gid ni sila sa impierno. Ginoo, ayaw intawon ko itugot nga mauban ko nila sa impierno. Yun ang kanang klasihas asawa. Wisdom ang gigamit, dili kusog. Dili kanang pakigbugno. Pinaagig kusog, natanawa ang yawa. Bisag imo pa nang gamitag kusog, pusasan, putlon, gapusog kadina. Putlon, kusgan kay nang yawa oy. Di na nimo mabuntog pinaagig kusog. Kanang singhag-singhag, "Satanas, pahawa diha," ana-ana. Oy, malipay ng Satanas. Ang gigamit ni Jesus dili singhag, nakig-ila-ila. "Kinsa man diay nga nimo?" Ana. Panon mi. Ana. "Lord, ayaw taon may papahawaa." Ingon din Ginoo, "Ah, okay raman, pero gawas mo diha sa tao." Nag-istorya-istorya sila ba? Ang siya niya, "Pwede ka, manood mi ang mga baboy." Ingon din si Jesus, "Sige, suod nga to." Di ba? Friendship sila. Oy. Friendship sila in terms of words and emotion. Pero di sila friendship in terms of action. Lahi og buhat ang Ginoo, lahi sag buhat ang demonyo. Pero nganong awayon man ginaa nato? Di na lang ta mangaway. Di lang sa ta mosunod niya. Ana. So ang gibuhat ko sa asawa, sige ra jud kuno siya atiman, sige ra gid siya ampo karon kay nanganak man ang babae. Wa man gyud pamilyang mudawat sa babae kay gikauwaw Manila. Siya nida ngadto sa ospital kay yang bana nagtrabaho mas layo. Gida niya sa ospital ang babae, siya pag nagbantay didto. Kay niingon man kunong Ginoo, "Nagmasakiton ako ug imo kong gialimahan." Be, kamo mga asawang ni adinhi, unsa man? Okay na ninyo? Uy. Ah, sige man gitag debosyon debosyon aning Santo Niño. Unsa man ang inyong gugma? Unsa man na? Kaabot mo ingon anang klasehas gugma? Ah, duko-duko na hasta liktor siya. Unya ang nahitabo ko no, ang nahitabo ning lakaw gyud ang babae gikan silang balay og nagpasalamat, naghilak pa gani ko no nga dako kay siyag damage nga nahimo sa ilang pamilya. Og iya ra sang gitugutan nga mulakaw. Niabot sa gyud kunong panahon nga ang iya kunong bana nagbag-o sad, nangayo sad pasaylo niya. Karon mga sobra na napo katuig, wan agi siya kadungog nga nagbisyo iyang bana. Gibiyaan pa gyud ang ubang bisyo. Active na kaayo sa simbahan. Ah. Pero nakatilaw, nakatilaw gyud. Pero importante ba nga mabag-o siya o mas nindot nga maimpierno siya? Ang Ginoo nag-ingon, "Di jud ko gusto nga naay usa ka makasasala nga maimpierno. Mas malipay pa ko nga malangit ang usa ka makasasala." Di ba? Mao na si David diri sa unang pagbasa, gibugal-bugalan siya sa tao nga wa gilabot siyang kinabuhi. Gi-accuse siya nga mamumuno sa ilang hari nga wa man ito niya patya. Ang laim ang taong nakapatay ato, si David pa man gani mo'y gustong patyon. Gikontra pa gid siya sa iyang anak nga si Absalom. Kay murag nangigit ito sa Absalom nganong si Solomon mo'y iyang gi-appoint nga mo'y nahimo niyang successor. Mao tong ni kudita si Absalom. Wa gyud mosukol si David. Likay. Gibato siya atong tao. Ingon siya, "Sagdi lang, gisugo na sa Ginoo. Gisugo na sa Ginoo." Ana siya. Kay dako sad kog sa unya pinaagi nining akong pagdawat aning iyang bugal-bugal, kaning iyang paghapak og bato nga rinako, kaning iyang pagsablig og abo nga rinako, basin pa pasayloon ko sa Ginoo ug hatagan ko niyag panalangin. Hasta nindota, no? Mo na'y gugma. Mo na si Jesus gitawag gid ni siya og anak ni David. Kay si David taong matuod, pero ang iyang kasing-kasing Diyos nun kaayo. Tinuod nakasama man sa si David. Naa man sad siya sala, pero nagpatigbabaw gyud ang iyang ka-Diyos nun. Mo na nindot kay na tong buhaton. Ah, sige, lingi ay mong tupad. Ing na kinahanglan di na gid ta yawan-on ha. Diyos no na gid ta. Ing na. Ing na. Be, be, be. Kanang mamalit og slot, unsa man na, Diyos nun o yawan-on? Ah, naraman din na. So manindog na ta.